So hi, hello, may buntag, may udto, may hapon yung tanandra mga bayot kung asa man mo nahimutang may paglantaw sa ko ang video. So adlaw karon nga Domingo dire sa ko ang planetang himutangan mga bayot nagbaklay sa Celestina. Pero ako ang suot mga bayot. Oh, mura kog mananggi mga bayot. Sapatos pa kayo, hadlok mo tunok og hibi-hibi. Di ba? Kay init mga bayot pero bugnaw. Mapanahutan na ang ato ang kabukugan din ha. Padulong mini Karina sa kuan mga bayot sa tindahan sa iyang amahan. So magkigawas Karina. Ang mga tati mga bayot ang city hantod karon pa kabalik. Mo lang. Kuan. Ang gawas ni duhan Karina. Kamerang duha mang gawas. Nagtawa nga kuan ko no once tuhod. O di ba? Ginadalaan ng butsoy ngalan anak. Doon namin sa tindahan sa iya ang papa mga bayot. Kani nga mo ang planeta diri mga bayot. Kapagot-bot kanunay oh, kanang matulog din mi bayot muramig sa kayo barko. Gumi ka na ng under construction nga dugay na nga mga bayot ay nagtulo na kabulan og dinagkal na ng bugkal ng mga bato og yuta. Wa pagyapon na man hantod karon mga bayot oh. Manha kayo. Balik ko mga bayot kay mag-close ko sa muang mahiwagang pugaran mga bayot kay mga wala unya ni ila ang gipang kuan ba pang agit-it nga kaldero bitaw mga bayot. Kung sa Pilipinas na ay kuan kanang akyat bahay diri mga bayot walay akyat-akyat pero na ay sulod-sulod ngunang akong siradaan mga bayot kanyang arsahon ning ilang mga butang diri na mayati na. Ibaklay akong binhi mga bayto, murag tahor. Slowly! O, tada ni budagan. Who is that langga o? Hoy! Langga! Tay! Who is that o? Feel na ko mga bayot ang kainit. Dekorasyon ra ning langit. Kay perting bugnawa sa hangin. Sa among paglakaw-lakaw ni Karina mga bayot, nasangko mi ani ang shapa. Yes mga bayot, kani shapa mo ako ang ganahan kay tanang gusto nimo naagyo diri tanan. Gawa sa barato ra mga bayot. Unya nindot pud mga style, mga bag-ong style ning ilang gipang display dinhi. Lantawan ninyo ang sanina mga bayot. O di ba? Nayog bulawan. Kasidlak-sidlak mga bayot. Manhita diri sa mga pantalon. Kani mga pantalon niya diri mga bayot, mga bagong abri ni siya. Gikan pa ni siya og China mga bayot. Lantawa ang mga pantalon diri mga bayot lahi ni siya og color, lahi-lahi pa siya og style. Sa pauli nami mga bayot ay. Wala ko nagpadala sa kuang binhi og palit-palit og mga plastic na dulaan mga bayot. Kaya mo ra man gihapon usara kami na dulaan na dinadayon. So doon nami sa mong panimalay mga bayot. Ay sa ako nga apuhan sa kumingking no. Gatindog siya mga bayot, wag na siya pahuway pero wag na siya reklamo nga kapoy. Bitaw-bitaw mga bayot ay. Doon namin sa mga klamang pugaran. Banha kay mga bayat! Agdungog, buka po ta. Ako ang binhi oh. Are you tired? Ha? Huh? Doon sabi? Ha? Doon sa? Langga mami. Mami, Oo, slowly. So dire na ako tapusan ako sa Siburitsi karong adlaw mga bayot. Sa amo ang pagwan-uban ni Karina. Daghan salamat sa inyo ang paglantaw sa ko ang video. Salamat mga bayot and see you tomorrow. Bye-bye.